Kinsay anak ni mo? Berapa? Anak ni mo? Pulpul kayo! Mao din ni akong anak ng bata anak. Grabe kuning mga ayo diri oy. Dili ra man gipangdamok ning mga gamit. Sayo pagkaayo sapot naman tani. Pastilan. Kita itag iya. Kita pa'y manghipo sa ilang mga inayuhan. Lipan. Sayo pagkaayo mga kasapot mga tumika ni. Di na ba mamaya diri mga ayo? Sila ka na sa aglaw eh. Renz! Baka mo na mata niya! Oh no! Mura mong tagiyang iskilahan na! Renz! Renz! Ay! Pasaputong dyan ko ng mga bataan niyo ah. At toon may impas sa karumbuhan ka. Yate! Sa'yo pa kayo! Hindi mapaglungunag yung mga bataan. Renz! Renz! Saman pa! Look! Naupa naman ka pa! Ay nasig bantay sa kuha. Pagdalig-ligo, tang eskwela pa ka. Maligo gugu pa ay kasuko! Gusto na kagdali maligo ha? Tao mo na pa! Ay naunsa man yung naligo ni bataan eh nga. Dali araw kung di mo naligo, mo ramanggi. Wiris-wiris! Asa mo ka naliwat bataa ka, oy? Di ba ingon ka pa? Pagdali? Anong reklamo ka? Asa mo di ka maliwat pa? Di ba sa imuha? Unsay sa kuha? Dili mo ko inana sa una. Berti mo kong butaan na sa una. Dali naman kayo kong maligo. Kanang tinarong man akong ligo gyud dili man nang sa man mo wiris-wiris man na. Mau pa pa? Tunod pa? Bantayin si mama? Ngano man di ay? Pasisalain ko na naliwat pa? Anong wala ko na naliwat si muha? Oh no! Atay ning bataan eh. Basin pud no. Lahi wa tagdag boy. Atay. Isahan siguro ko sa mong mama. Pagmatkon pa? Hagbay ra kagiilan. Isaray tinuod na anak ni mo pa. Kinsa ra man ay anak na ko nga tinuod di ay. Nayati naman ning bayhanan ni. Dugay ra day ko niya ginailad di ay. Pila na katuig di nag-ipon. Galaw-gawa ni oy. Unsa naman ni kinabuhian ni? Ay, ati. Naman ni oy. Oh shit! Kinsa day akong anak na tinuod di ay. Gusto ka pa? Na mahibalaw? Basig masakitan ra ka pa? Halag masakitan. Basta kay magkabalo ko. Dugay ra ko niya ginailad di ay. Kinsa man gyuting? Kabalo ka pa? Kinsay anak ni mo? Kung saan ako, pabuta ko diya. Berapa? Anak ni mo? Pulpul kayo! Yatay, natagnaan juga. Maura din ni akong anak ng bata anak. Kaya gid ko na masuko. Pa, nakaw na ko! Skilan ako ba? Madamay pa ninyong doha?